Patay ang usa ka miyembro sa LGBT community sa Davao City. Human gidunggab sa giingong ka-relasyon niini. Ani ang report ni Argil, relator. Gireport sa pamilyang Luay ni adtong August 20 nga na-missing ang ilang kabanay nga si Jurwel Angelo Luay, 19 anyos. Napagkagabi, tingala naman lang ko pagkagabi, wala man siya gyapon. Ako gitawagan siya, naka-ring lang ang phone, dili na magtubag. So na-worried na ko, anong dili magtubagon? Hangtod, sige kong text siya, anong di makamagtubag? Asa di ay ka? Sige kong anak sa mga text na ako. Karon napagkakuhan kay, gipalong naman niya ang cellphone. Apan ang gikahadlukan sa mga kabanay, nahitabo gayud. Lunes sa gabi, diyang nakaplagan ang patayng lawas sa biktima nga ana-ana sa state of decomposition kilid sa sapa sa barangay Mulig, Turil District. Wa jud mi ka bantay, upat na kadlaw gali itong niagi nga nada itong patay. Wa jud mi kabalo nga ni patay diya. Pero wala pod mo nakapanimaho. Wala pod. Sumala pa din hina nakita sa akong kahimutangan karon ang patayng lawas sa biktima human gitudlo mismo sa suspect kung asa niya gibilin ang patayng lawas. Maglisod pagkita sa mga residente ang patayng lawas sanglit natabunan kini sa tag-as nga mga bugang. O gani makita pa ang sandal nga giingong gipanag-iyahan sa biktima. Ni surrender sa Turil Police ang 20 anyos nga suspect nga si John Christopher Joseph Piquero. Sumala sa suspect, niadto sila sa kilid sa sapa o didto sila nag-away nga niresulta sa pagpanunggab. Inamin siya siyang papa, tapos i-surrender siyang papa sa istasyon. Karon mo tong pagpangutana sa asa niya Gipatay, dito sa lipadas. Dili kumbinsido ang inahan sa biktima nga usa lang ang nibuhat sa krimen. Busa gipailawom dayon sa autopsy ang patayng lawas niini. Ginahatag kuno sa biktima ang ginapangayo sa suspect kinsa giingong na adik sa online sabong. Ay sir, sakit kaayo sir. Ano jud mi sir, kinahanglan jud pud siya nga magbayad pud siya sa gihimo sa ako ang anak. Kinahanglan jud siya nga mapriso. Kay dili lalim pa, giguba niya ang kaugmaon sa ako ang anak. Ginaandam na ang kasong murder batok sa suspect. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil, relator para sa One Mindanao.